siya sa atong lawas. Di ang lawas, ilangkong ni siya sa atong unod. Bukog, panit, dugo. Di kumuwato ta sa kalag. Ang kalag lalom kaysa sa lawas. Nya ang pangsyon na ning kalag, mukontak sa mga sikuluhanong mga butang. Mga butang na dili makita nato. Kahibalo, di mo na makita. Kalipay, dili mo na makita. Ang mukontak ana, ang pangsyon sa kalag, mao ang mukontak sa mga sikuluhanong mga butang. Nya ang kalag, mao ni ang atong una-una, mao ni ang atong pagbati, mao ni ang atong pagbuot. Mga higala, ang kalag, dili ning naa sa simenteryo. Ang kalag o ang espiritu lahi. Kaya ang kalag, mao ni ang inyo ang huna-huna. Muna-huna mo maayo, muna-huna mo kautan. Muna-huna mo Diyos, o muna-huna mo dili Diyos. Mao na ang inyong kalag. Dili kadua, mao ang inyong pagbati. Usahay, ang iyong pagbati, mahigugma mo sa Diyos. Usahay dili. Sa atong kasilatian, may gugma ra ba ang tao, may gugma gyud siya sa Dios kung naa na gid siya sa kahimtang nga nagantos. Pero kung wala gani siya nagantos, ay dili kasangpit og Dios. Dili gani makahuna-huna og Dios. Ang gihuna-huna ang mga butang nga dili makapatagbaw sa tao. Ang makapatagbaw sa tao mao gyud ang Dios. Tinun sa may nagtabo sa atong pagbuot, dili na mo pili og Diyos. Lahi na ang piliyon. Kung naay pulong sa Diyos, naay kalingawan diha, ang tao dili na siya mo pili sa Diyos. Kaya dito na siya sa kalingawan. Malipay siya sa makadiyot, pag-augma, wala na, kapoy. Mao na ang iyahang kalag, ang iyang huna-huna, pagbati o pag-buot. Ano ang espiritu? Sa mani? Ang espiritu, mao ang atong konsensya. Ang atong dalita nga pagbati o pagkigamitay. Mao ni ang espiritu sa tao. Mao na ang gibuhat niya ang tao, adunay tulo ka bahin yun. Sa diyang gibuhat niya ang tao, asa sa gibuhat, gikan sa abog, o giginhawa, pag-ginahawa, lugwa ang espiritu sa tao. And then, ang espiritu sa tao ang lawas, pagsagon, lugwa ang kalag. Mao ni ang tulo kasudlanan nga naa sa tao. Kung dili appropriate ang ibutang diha sa mga sudlanan, dili makabaton o katagbawan ang tao. Wala to? Bisan ba maningkamot ta? Kung wala tayo Diyos, tanan, mahimong kawang lang. Mao na ningon si Solomon, nga ang tanang butang, ilalom sa adlaw, kawang. Walay may butang ibabaw sa adlaw. Ang inyong kinabuhi, asa man ta? Ilalom man ta sa adlaw. So makawang ang atong kinabuhi. Pero kung ang inyong saligan, inyong mga salapi, ibabaw sa adlaw o ilalom sa adlaw? Ilalom sa adlaw. Ang inyong mga puluyanan, ang inyong propisyon, tanang mga butang, ilalom gina sa adlaw. Walay butang na ibabaw sa adlaw. Apan dunay usa ka butang, ibabaw sa adlaw, mao ang Dios mismo. Siya lang ang dili makawang. Kung makabatong ta sa Diyos, siya ang dili makawang na Diyos nga atong mapahimuslan. Maghatag nato og katagbawan. Unang makita nato nga ang tao, sa diyang nahulog siya sa sala, ang iyang espiritu namatay. Gani ang Ginoo, sa diyang nibuhat niya ang tao, sa Adan ug si Iba, ningon niya ang Ginoo nga dili mo mukaon sa kahoy, sa pagila, sa maayo o dautan. Kaya sa dihang mukaon mo ang kahoya, mangamatay mo. Kaya sa dihang nakaon sa tao ang kahoy, sa pagila, sa maayo o dautan, wala man sila namatay physically. Pero ang namatay nila, mao ang ilang espiritu. Kaya ang espiritu, mao ang konsensya, mao ang pakigammitay,
o ang direktang pagbati. Kaya ang Espiritu mao ilang parahan ni Jehova, mao ang iyang puluyanan. Adin makapuyo ang Diyos diha sa atong Espiritu. Pero unsay nahitabo sa Espiritu? Namatay. Dili siya makakontak sa Diyos. Bisan buhi siya physically, pero ang iyang Espiritu patay. Adin unsay nahitabo sa iyang kalag? Ang iyang una-una nadaot, ang iyang pagbati nadaot sab, ang iyang pagbuot na usap. Ang iyang una-una dili na mubuhat og Dios. Mubuhaton sa sukwahi sa gitudlo sa Dios. Ang iyang pagbati wala na nakasentro sa Dios. Bisan pa ang iyang pagpili. Mao ni ang nahitabo sa iyang kalag. Tunok mana. And then nauli po na siya sa naimo na sa sayawa, naimo na siyang anak sa sayawa. Sa musugot sa dili, mao ginang giingon sa Biblia. Pero salamat sa Ginoo nga nahigugma ang Ginoo bisan pa sa mga makasasala. Kung atong lantawon gyud ang kasaysayan nga giisgutan sa Biblia, ang Dios nahigugma siya sa kalibutan. Nya ang kalibutan diha mao ang mga tao. Nya ang Dios nahigugma siya sa tao. O ang Diyos sa sinugdan, nagpakatao. Then nahimo siyang unod. And then iganlan siya o Jesus, nagkinabuhi siya din sa yuta. Sulod sa 33 og tunga, gilang siyang siya sa krus. Tungod to sa inyong mga sala. Sa atong sala, sa atong mga sala. O ang atong Ginoo, after 3 days, ay gilang siyang namatay, after 3 days. O sa manitabo sa Ginoo, nabuhi siya o nahimo siyang Espiritong taghatag o kinabuhi. Ang Ginoo kanang pulong ba nga taghatag? Ang Ginoo kisaray who is qualified na mahimo siyang muhatag sa kinabuhi. Kundi kaning Kristo nga nabanhaw. Nya kisamay mudawat sa kinabuhi ay hatag sa Dios. Kita nga mga tao nga makasasala. Mao na ang Dios is willing to dispense himself as life sa mga tao, aron ang tao makabaton siya sa Diyos nung kinabuhi. O sa may kinahanglan sa tao, aron makabaton siya sa kinabuhi sa Diyos. Isay-isay sa atong igsoon niya. Gikinahanglan una ang tao, makabaton siya sa auna, makaila siya. Auna, kinahanglan siya og pagtuo. Ang tao kinahanglan siya og pagtuo. Nya ang pagtuo asa gikan sa mga tao nga nagsangyaw sa pulong. Kaya ang pulong mao ang ebanghelyo, mao ang gahom sa Dios, mao ang Dios mismo. Kung dunay pulong nga nagsangyaw, din duna tay pagpanabot sa pulong, mulugwa dayon ang pagtuo. Ang pagtuo mao'y magdala nato nga mahimo tang mga anak sa Dios. Mao ning ingon sa Juan 1:12. Oh, pato tanang bituo niya. Dunay katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. So mahimo ang mga anak sa Dios kung duna tay Dios nung kinabuhi. Kaya ang Dios mao man ang kinabuhi. Kaniya mao na in him was life and the life was the light of men. Mao ni ang kahayag sa mga tao. Mao ni mahimong tagbawan sa tao o mahimong paglaom sa tao. Kaya ang tao gani, kung dili siya makabaton sa kinabuhi sa Ginoo, after aning kamatayuna, sa Hebrehanon 9:27, kung sa dahi sunod, mao'y hukom, hukman dahi ng tao. Karon kitawa ta, kay pagsik pa ta, ayaw mo kumpiyansa sa inyong kinabuhi. Kay naarabay namatay, na 20 pa lang ang edad, 30 pa lang ang edad, 40 pa lang ang edad. Ya karon, kamo, kumpiyansa na kayo mo kay inyong lawas, pagsik pa, nya, pagwakag na sa Ginoo, na wala tayong kasiguruhan, asa man natong samputanan. Linaw kalayo yun. Nya sa linaw kalayo, wa na gyud rewind. Forever na gyud nga mag-antos ka sa tibuok nimong kinabuhi. Sa dili paunta mo dangat ang kamatayon. Kamong mga naa karon dinhi.
mudawat unta mo sa Ginoo. So ang pagdawat yun ang Ginoo, pag hinulsol mo kay doon na ang gingharian sa Dios. So ang paghinulsol dili ni pagbasol sa atong mga sala. Na magpinitensya ta, magluhod-luhod ta. Kaya ang Ginoo ningon pag hinulsol mo kay doon na ang gingharian sa Dios. Ang paghinulsol mao dinhi ang pagliso sa atong una ngadto sa Dios. Kay kaniadto ang atong una-una layo kayo sa Dios. Mao na ningon ang Ginoo nga iliso ang inyong una-una ngadto sa Dios. Mao ni ang paghinulsol. Kadua ang pagdawat nato. Di lang higo nga nakadungog ka sa pulong okay na. Kinahanglan nga dawato nato ang Dios. Di ba? Na may illustration niya. Kung tagaan ta og rilo. Di lang higo nga daygo nato ang rilo, kay nindot ang rilo, maayo ang rilo. Maanyag ang rilo. Aron mapahimuslan nimo ang rilo, kinahanglan nimo dawaton ang rilo. Ingon man ang Dios, di lang higo nga nakailata nga ang Dios mao'y gilangsang dito sa cross, namatay na banhaw. Igisangyawan ta, kailatan niya, di lang igo nga nakadayeg ta sa kamatayon sa Ginoo, nakailata sa iyang katubsanan, kinahanglan nga dawaton nato ang Ginoo. Then, kinahanglan, ba sa ang pagdawat sa Ginoo ani? Naay duha ka butang lang. Kung musugid ka sa imong baba, nga siya Ginoo, o gibanaw siya gikan sa mga minatay nan maluwas. Kung musugid ka sa atong baba nga siya ang Ginoo nga gibanhaw gikan sa mga minatay nan maluwas. Unang butang. Una nga ang Roma ningon siya kay bisan kinsa nga magatawag sa akong ngalan maluwas. So ang pagtawag niya ay sa ngalan sa Ginoo. That is the way for us to receive the Lord. Amen. No other way. Dili ka na magbinaayo ta o magbinutan ba ta, kundi pinaagi sa pagtawag nato sa Ginoo. Kung tawo nato ang Ginoo, dili lang siya muduol nato, kundi musulod pagyud nato. Maupuyo pagyud nato. O maunay magdala nato nga mahimutang mga anak sa Dios. Nya kaning Dios ra ba? Maunay makapatagbaw nato. Maunay mahimong kalipay nato. Amen. Mahimong pahulay nato o mahimong kalinaw nato. Kung walay Dios, walay kalinaw, walay kahayag, walay pahulay, puro sila na kagubot. Apan kung dunay Dios, dunay katagawan. Mao ni ang gitinguha sa kasing-kasing sa Dios. Mao ni ang iyang pamatigayon. Wala ta gibuhat sa Dios aron kasudlan og pagkaon ang atong tiyan. Kasudlan og kahibalo ang atong una-una. Kunili gibuhat ta sa Dios aron kasudlan og Dios diha sa atong espiritu. Mao na nga manawag ta sa ngalan sa Ginoo. Invite kamong tanan kamo tawag sa ngalan sa Ginoo. Amen. Pablo, particular kayo siya sa Roma, katong mga anak sa Dios. Baybawan niya kung iya ba sa Dios, anak ba sa Dios o anak ba sa yawa. Kaya ang mga anak sa Dios daw mutawag gyud sa iyang amahan. Amen. Mutawag sa iyang ngalan. Kung dili ta mutawag ay sa ngalan sa Ginoo, nagpasabot ta nga dili ta niya anak. Anak ta sa yawa. Okay, manawag ta sa ngalan sa Ginoo. Roma 10:13. Iyo sa tuwing igsoon niya nga kay bisan kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Okay, manawag ta kaming mga Kristohanon. Amo gining gipasigarbo kaning pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Kay mao ni ang among kaluwasan, mao ni ang among kalipay,
Di maluwas ni ngana sa mga kasamok. Kasamok gilang sa gawas o dili kasamok kana sa sulod nato. So manawag ta no sa ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo mulantaw sa nato katong mga tao nga dili musugid nga si Hesus Ginoo. Dili mo ila sa iyang ngalan. Kabalo na mo. Kabalo na ang Ginoo. Kaya manawag ta sa ngalan sa Ginoo. Oh, Ginoong Hesus. Oh, Ginoong Hesus. Oh, Ginoong Hesus. Ikaduha nga bahin. Tawag ta sa ngalan sa Ginoo, then kinahanglan nato pamatud-an ang atong pagtuo pinagi sa pagbautismo. So ang pagbautismo, dili siya usa ka ritual, kadi ibalhin mo sa usa ka relihiyon. Ang bautismo mao ni ang pagsulod nato sa gingharian sa Dios. Kaya ang inyong pagtuo wala ko masayod sa inyong pagtuo o kamo wala mo masayod sa akong pagtuo. Pero ang inyong pagtuo mahibawa na siya kung dunay panghimatod. Ang panghimatod mao ang bautismo. So kano sa man bautismohan ang tao? Sa dihang makasabot siya sa pulong sa Dios. Iduna say pagtuo. He is qualified or she is qualified nga mabautismohan. So dili na moagi pa og daghan kayo nga proseso. Ang moagi pa ka isa ka bulan, isa ka semana aron mahimo kang qualified nga mabautismohan. Sa pagkadungog nimo sa pulong, karo nga lawa, maluwas ka og pwede ka mabautismohan. Kani siko nimo usa ni siya ka picture nga Hudiyo. Dili gyud unta sa angay mga tanak sa Ginoo. Kay nagbasaman siya, tudlo man pud siya, nagwali man pud siya sa pulong sa Ginoo, pero nganong nangutana man siya sa Ginoo. Nya kung ato lang taon niya background, nagwali siya. Maayo kay sa tao. Kung lang taon nimo ang diyan, wala na ilaing tao diya sa bangong tugon nga pinakamaayo kayo. Magtudlo, may kagmorinalidad, nagsangyaw, nagtuman sa kasubuan, naana niya tanan. Pero nga anong nutanan mo sa Ginoo? Nga anong saon niya pagsulod sa gingharian sa Dios? O sa itubag sa Ginoo, gawas kung ang tao ipanganak pag-usap, tinagulong siya. Sao man niya panganak pag-usap ngayang ginikanan, tigulang naman. Kaya namulong ang Ginoo, gawas kung ang tao ipanganak pag-usap sa tubig o Espiritu. Sa dihang tawag mo sa ngalan sa Ginoo, motoy pag-anak sa inyong Espiritu. Amen. Ang sa tubig, ano sa dihang mabautismohan. Amen. Asa man ibautismohan ang tao? Adunay husto nga tubig. Ang bautismo gikan na siya sa pulong baptiso. Tamay duha ka term nga gamit God. Baptism and raptism. Ang baptism mao na siya ang bautismo. Ang raptiso gikan sa Greek word and then sprinkling. Pero ang Ginoo mao ay atong pattern. Asa sa gibautismohan? Sa ilog Jordan. Jordan. So ang Ginoo atong pattern, wala siya gi-sprinkling kundi gi-bautismohan sa buo. Ison, kamo nito mo sa Ginoo o gusto mo ang makasulod sa gingharian sa Dios, pamatud-an ang inyong pagtuo. Pili na to bautismohan diha gid sa ba, hindi man kinamay sa tubig diha. Katong ituo sa Ginoo. Amen. Palayo ni sa igsoon. Kung gusto mo magbautismo karon mga igsoon, willing mi nga bautismohan sa ngalan sa tulo usa nga Dios. Amen. Brad, kung maula mo approach lang sa mo ay pili na to mo na bautismo diha sa sapa. Namay to katubig diha.
Ayaw magkaulaw mga igsoon, mga higala. Kaya atong kinabuhi, kaya itong matagal. Nabi ito may gibautismuhan. Kanang adlaw, gibautismuhan. Pagkasunod adlaw, sulatay. Bulahan siya, kaya dawat sa Ginoo. Nakita, nakaduhog na karon. Concentrate si Kalaya. Nya, wala kami dawat sa Ginoo. Pag-ugma, namatay ta. Kurak day. Wala tayo kasiguruhan. Okay man ang si system, wala may kasiguruhan. Dawat kami ng Ginoo. So, approach kami mga igsoon, mga higala. So, amen.